Hi guys, panibagong vlog usa negosyo na tong manok ug update nato kay Jara. Ug diri nang hakot na pod mig stock kay nanapod mi order nga kinarton nga Magnolia. Ug mao na ning pormaha si Busing naglingkod ra dito ako tighakot sa sulod nga hasta biya ning bugata. Wala ko nireklamo Busing nga ana jud ta ka kalaba kay dihadlok ko mainitan ka kay sensitive ya kay imong skin ha. Paita gyud ning dato oy. Dali ra kay madutlan og init ba. Ako ani sig deliver bulad sa init, bahala na nang init ug magkaitom ko basta kwarta-kwarta na. Pero ang tinuod bitaw ani nagtinabangay mi kay lisod pug kay kaming duha maghakot nya sa sulod magplastar-plastar pa. Tama ba ko, Jar? Malamang. Ug diri ato siguro ni paspasan ang video kay murag dugay pa ni mahuman ba kay haptan ba ning order sa tong customer ha. Ug atong mga viewers ba basi maboring na sig tan-aw ani sig hakot lang ta. Gamitan siguro nato ning pina-super science, di ba tama ko, Jar? Malamang. Be, gamitang super science be times 2 times 10. Ug di pa jud madalag pina-super science mo ato ning putol-putulon ang video be para dali mahuman be. Da, human ka lagi. Ug dire na human na gyud mig hakot ug akong gibidyuhan kay pakita na ako kay Busing nya ready to go na mi. Kay layo-layo pa biya tong biyahe. Layo ba, Jar? Malamang. Ako'y hakot ganina, ako'y drive karon. Kuya po niya akong videographer si Busing. Aning kamot na lang taan ni bisan wa patay paniud to aning duha. Basta ang importante natay video ug ato na lang kanta-kanta. Unya hapit na mi maabot sa mong area og gibidyuhan ni Busing attackers nga litsunan hala sikat daw ni diri ah. Unya ana si Busing ang tagiya daw ani liwat daw sa Yakuza. Wala ko nagingon na Busing ha, ikaw bahala na sa tong deliveran ha. Makitaan gani na tong video sa tagiya sa aning attackers, ikaw jud akong patubangon Busing ba. Unya kay naabot na mi sa mong deliveran, ako na po'y videographer nimo Busing, ikaw na pud hakot ha. Sinagtuo ka nga ako ray kabalo manghakot, ikaw na po'y hakot diha. Ikaw mo hakot, giingnan biya nimo ang tagiya ani nga Yakuza, sumbong gyud ta ka. Nya pagkaugma ni himala kay ulan na. Ug kani wa jud gipalampas ni Jara naligo dahil siya ulan. Kay pila biya ka adlaw no nga hastang inita. Unya pag humagligo ni Jara ato din pangutan-on og nalipay ba siya? Lipay ka nakabike na pud ka. Malamang. Naluyang magmalamang ni Jara, gikapoy siguro ni bike-bike ba. Unya pag humag-bike-bike ni Jara, walay trip ni tawhana, nagpa-white lady kay gusto niya hadlokon iyang papa, kay gusto magpapalit siya og Magnolia nga ice cream ba. Hawd pug ka magpatik-atik si mong papa ba. Palitan na lang nato ni ice cream kay nakaginan siya gamay imong papa. Unya, naghubag na ba na imong matag hinila kay gusto jud ka mukaog ice cream ba. Happy na yarn? Malamang. Ug na po tayo nagabot nga frozen nga chicken nga gikan gyapon sa Magnolia. Kung gusto mo mangutan og tagpila, PM lang gyapon to news Jik Idna. Ug diri na lang tama na akong video ug ayaw mo kalimot og follow ani nga page ha. Ug para ma-update pud mo ba sa mga bag-ong mabutay nga manok. Thank you for watching my Facebook and my